Part 2 na ni guys, plus square. Katong linog na to dere, kung napareha pa to sa abroad nga 120 seconds, 90 seconds, wag yan, ulpog. Naputol-putol. Pero wa mo undang ah. Kung nasa ko, kung hindi ka sa sarili, birahan ito, ito ba? Anak ko wala na. Sige lang, mahalag mga datugan to, basta magunit lang sa akong asawa. Boy, ayaw, sibat, gunit tuloy sa kuha. Wala ka man ka, ayaw. Dagan dito. Kasi, BJ to, ada yan mon. Naglaag. Wala ag. Gunit, ayaw, gawa nga, irisilot. Giwawa dyan. Ikaw man, ang mga kamot na ito, nangapalot, kaya birahan na yung sira. Dari kaduha. Kasi kaduha to katulon, misuro to. Di kaduha man tong dito sa... Kadua, matong dito, tas palengke, nakaplikad. Ah. Ikatulog, katong diri, tas balay, nga. Ah. Dinirahay, tas gawas, nasulod. Sumsum ko kayo eh. Ito. Anagay ko, magkamay na plat, mapidikap. Ang huno. Dito dito at mga ilang resell, no? Tignan mo. Dito ba ito? Tignan natin sila na yung mag-isabi ka. Kaya mo mong prata. Gamitan ko ni cellphone ako, mang. I-chat ko si Axel. Kung na po sila pang BP. Pang BP. Pag-ibig ka. Ricardo ba? May vlog. Ako. Basta lang. Wala din kay maintenance. Wala ka man kumagkuhan, ma'am. Ya karon ko na arang-arang nga ni baklay ko. Pero nakuan ba? Wala nung kuki baklay-baklay. Daga-baklay man ko. Kung ako kay maintenance, sartan. Ha? Kung sa'yo nindot kuhan, ma'am. Amuhatag pa na sila pa blood o resita? Wala. Hindi na muhatag, no? Dili pa resita. Ako sartan. Sagaran na, sartan. Lasartan pero dili sila muhatag. Matag mo sa kayo. Pero kung nang wala resita ba? Matag. Muhatag sila? Duda ko kay mo. 50 milligram lang ako. 50 lang. Tablo. Isa sa isa kadlaw. Oo. After meal. Oo. Pero makakaw. Kung magkaon. Mabuntag sa una mo. Parang malipong. Nawala o yan. Wala, hindi magulog o bulit. Higa. Bulit kayo matulog. Pero no, nakabaklay ko mubo. Duda ko kuhan eh. Baklay ka niya. Baklay ko. Ako na ko kaya kung sino to niya. Panso baka nang... Sila hindi ko pamatid ba? Ang ulo ni mo. Bukat oy. Bukat mo ulo. Oh, bukat. Ano man eh, na buylo na mga. Yan arang-arang tong gilot, di nagsirkular. Kanang ulo dyan. Dakpon anak. Bukat. Gani. Okay lang tag na itigmintin ako, diba po yun. Pwede rin magutan na sa mahilot. Diba circular lang dugo ba? Init na. Dito, Kainit mayroon. init pa dyan. Sito ko yung tubig. Ano ko? Karon lahi siya ron ang nakakuan ko. Kawas kong sunod ko. Baklay ka na inikon. Ano ang dilo? Tubig yun. Boilo mo ang tubig, ma'am. Bigdaon, murag mantika. Dali ano ba matulog eh? Hinihunong ko dito. Sa nga, ginalan ko Ano na. man ang high blood? Dali na tayo matulog. Oo. Ana si kuan. Ginahalan jud ka mo kuan. Dad. Baklay-baklay kaya para magamay-gamay pati mo tiyan-tiyan rin jud yung sa gabi naman. Karon bang gusto na ka lugar. Sa pwede man unyo. Kaya Baklay. ito niyo. Skwinta. Ano din na. Ano may blood? Okay, pagkaon. Kaon na po. Oo, Ang karong galing na. kaon. Minus bugay kaon. Siya kay Ako karon. Ako ra kay na isa sa tabo. Nga. Kanon. Siya, tigla di mga kaon. Yabi mo pag soft drinks. Ah. Wala limit sa kaon ba? Hindi, taon-taon to na, mainit na po. Kanina ni siya ko. Yatil inas ko ano eh. Grabe doon ako pressing bag. Ano mo makuan? Medyo ko mo to ni higdaan ko. Ano pag tubig? Anak po hilot. Ulo ay dako na.
Tukar Oo, na buntag sa'yo. Ha? Buntag sa'yo. Ang Tukar. buntag wala ko'y problema. Mutukar siya, ma'am, makabantay ko. Udto na. Ano bitang humagpaniod to? Mga Ako yung banana, oh. Oo. Lalaki. Bantay ka na mahigda tamang, mabaling ko dire. Pag namin, hindi ko patulugon ah. Kung matuog man, lupad mo. May cream silk nga. Okay, tulog. Ah. Cream silk nga. Pink. Pero no, nakapaplay, bitaw kumangkod na. Ang arang ko. Eh, kinala, pero exercise na. Hindi po pwede pundo. Lama. Kadadlo, medyo ko nakapaplay. Pero wala. Ilay magpahuli massage. 200. Mag-short lang. O mag-short. Nga ilingkuan, magdalag, pajama, medyas, jacket, human, suoton. 200, isa ka oras ka pin. Back to back. Pagkuba. Hmm. Yun na, dali mo kayo matulog. Nakapaplay ko rin. Paplay na po ko rin ito magpanihapon. Nabaklay pa ka ganyang udton, samot. Ito kayong baklay. Baklay ka, libot ka dito ngayon pa. Paklay ganito no. Tama, damay, magka. Damay-damay. Ako na baklay. Palit sa pap. Nag-video papalitan ko. Wala po. Tumog lang dili. O lang dili. Kasi di mo hatag, ma'am. Mata mo na eh. Isang may resita. Mahata ko eh. Hatag na. Oh. Losartan 50 grams. Oh. Ano ba dili? 50 milligram. Antibiotic ko kung tao. Antibiotic, dili mo hatag eh. Para na may pinamik oh. Saka, box mo to, puro sartan. Tagaangay na ko sinda. Isa ka. Box na ko sartan. Sa ka box. Ano eh. Way sobra na. Pika mo din na barato naman. Barato. Kapila isa, ma'am. Piso, zero dos. Piso, losartan. Palit ko rin kay mo. Sige, dyan ko ka na ngayon. Ano na dyan ang kadagaan na. Ano pa dyan ko maayok. Moto ka day, moto day ka sa Gonzales, nakabiti ka. Di, oh, pabipit ka din. Di pala, kapag kausor. Ilaan eh. Nailanin din. Kaya, hybrid eh. Boy, kaya ko tayo ilan. Anit yun, anit. Hindi na, buigot. Boy, Hindi na tindahan day ila sa. pabipit ako ba? doon. Ay, Jeff. Kaya ko tayo Berto ba? Ah, Alberto. Ang pinag-ipin na. Ila po'y bayad. Wala, di na mo mabayad. Kabipi lang ko. Mapalit yun ko. Kaya wala ko'y laing Burang 800 man siguro na rin karang kuan. pang bipi. Oh, 3,000 ang katong original. Di ba naikuan, ma'am, ka na murag ipit-ipit, ra? Okay ba na, dili? Papa kita katong bumba-bumba. O, katong ana-ana. Oh, matoy karaan. Karaan ba, no? Tikas madal ka na diyan lang. Kada daw sa kurinte. Pati ano. Puro ko kung nanggamay ako sundo. Kao na kung ginagmay, isa mo kung mura mamagmangutag kantong. Minanak ko siya kung wala eh. Pagka, tagalas na yung kaunok ko. Ano siya, alas 10, namin nagatas. Ay, kablaw. Mga alas 3, alas 4. Ano ko, simpla na ang gatas. Hindi naman lang mag... Uy, ito, ginana, upayat kayo ba? Anong, grabe na to, panit na lang. Alam, sige, lamoy. Sana, itiyan, dako ah. Isa to si Kon ba? Isa to saksil. Chat lang kung bising na sila ba? Sihil natin ko ano. Pero, lap. Sus. High blood tayo sa mo. Chat lang ko sa aksil. Tara, ayun na. Try. Kaya, manggod, nagtanaw na mga good cellphone. Samog ka.
Ay, hindi mo. Oo. Ano mo gulo? Ano ko nagsurusuro, di rin magpag-isip. Wala na may suroy ay. Katong niya yung bulan na agi sa palay. Lagi no. Di man gud may makuan rin man pinatago. Adipi o dali. Pila man Ay, ba? ako mo po na umuha, musulod man sila. Dili wala ko makuan ni. Adlok ay karon ka o karni. Na mga mantikaon. Dapat tiki ang losartan. Ay, Ha? Isa ra gyud. Kaya kapalit siya pati kapareho si hindi. Hindi no. Kabarato ka. Palit ko rin ko man. Kung ato na kung kon ba. Nikaan lang daw na humang kong baklay. Ang ating motor, puti ka. Baklay ra na may atbang. Ang atbang bitaw. Ha? Gusto ko na dapat. Ito ano? Nalagi na. Aminaw ko naagi na ba? Si Ana naman pero wala battery. Si Ana. Kinyaw? Ti Ana? Urig bitaw jud kay no. Antod karon no napagyapon sa ospital na no. Oh, sa Mao gyud ginagamit nila no. ang barangay. Accurate jud daw na ba? Kanang Bumba-bumba. lumba ba? Kanang hugot bitaw. Madungog mo butas dalunggan. Oh, ano oy. High blood mo ka sir. Mahal kayo na. Mahal na siya. Mapilahan ka naman. Stress ka kayo na. Pero kung kuan lang katong mura og bitaw ano. Katukang ani kay stress ka pin dito ya nga battery lang. Katong mura magnetic no. Oo. Sa katong karaan bumba-bumba mahal. Pabuto na mo mo. Ora last day man ron. Alas 6 ata. Alas 6 last. Nanindam lagi sila. Ha? Nanindam lagi kay okay tukuan. Oh. Mura ko na lang. Bitaw na naman. Practical na lang ba no? Di pang inabuhi ba? Kauno. So, bitaw nun. Oh, hangyo na lang ba no? Kay kaunon. Teka, unong po. Pero nakabaplay ko, una arang-arang. Huwag nagawas. Ang circular man yung dugo. Sabi na, mangingilot ka niya, panington ka. Oh, kanang mo. Baan imong lawas. Karon dayo, ni kuan man, sige ko kuan. Wala mo kalma siya ba no? Hindi ka, kulba na bata. Ha? Kulbaan ta. Mukul boy. Kulba ay lain ka ino ka. Burong na uktan ito muna. Eh, kato ni Agi, oh, paghapon, mura ka. Kanang nalang ko kay Gi, mawari ka, musaka man. Ay, siya. Ay, palay ko kay. Ay, madulong siya. Ha? Madulong siya. Ah, Ay, siya. kanang sa kuan, ayun ka kan. Stick ba, stick? Ano? Ako kumplito pa ko sa bakon pa ko. Cheese. Ha? Cheese. Wala daw. Ice. Lagak daw.
Tawagin daw. Shout out daw. Ano ito, ma'am? Ay, katulong ako ito sa ulo. Abi na kung biluangan kung tuko. Pinas tata diha. Sa wala, huwag kapatagan. Biluang. O, agad ay. Text ano asil. Wala kung kuday siya diha. Namin sa pagkikita. Kasi nasi. Tawagin daw. Ayun na. Ang gamit. Ay, may cellphone mo na. Tuwan ka rin na niya. Hello, Jack! Mayang gabi eh! Nangutan na sa Eric ba? Naba daw kay BP. Pang-BP ba ito? Nangutan na sa Eric. Naba daw kay BP. Oh. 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 Unya, okay na? Mulam na siya kadiyot. Si Eric. Ako. Ako na ko ron. Ah, sige Jack, mana ko. Ang utang lang sa pagkuhan. Itbot ali ang mga mo sa imong buton. Ikuan. Sa pag-reading, ma'am. Bawas ang gunang number. Bawas man number. Patudlo lang ko. Upo kang ugat mo. Ano mo, mga lasay man ni ma'am. Ano? Nga na mabungkag ni siya kay para maanay ang ginhawa. Ang gani. May tawag ko. Ay, ikaw lang ko, Andy. Namoy ko call. Ah, Kapila. 35. ah. Ikaw lang ko, kinakon ko. Ha? Kasi babaw. Ano yung butang call? Ah. Diyan lang, diyan lang. Wala na kamyuan. Wala. Ano yun, babaw, babaw. Ano lang mas basiyo ha? Wala namoy ko. Wala na? Ako na lang sa man. Nay coke pero dili bugnaw. Nasa ubos. Dili kayo. Pira niya ay. Kaya na. Ano nung guys? Amat ko. Ah. Wala lang mas basiyo ha? Oh. Kaya magyud siya. Ayuhan na tang high blood sa hilot lang. Ang problema mo, kung hilot na ako. Mas kulang mo na siya, ma'am. Pasko na ka. Aspon sa ila. Nagigda ko kanina, ano ko patay mang maglay sa kuno. Murat. Wala kaya kong tiil, nung bro. Skip man. Kanadla dyan ka nagabaklay. Karon mo na wala ba kay Aro sa akin. Umaway. buha siya. Ako ka dito. Wapo atong pamati. Pero panihapon ra. Wala dyan. Magkaon magpamahaw ni mo. Buman wala na. Wala na. Wala na po. Ayaw. Ayaw gina pantahi. At kamitinan. Maintenance naman na nato. Ah, nasa yung kupian. Sige ugam ni sa ma'am. Ah, sinunod na. Agay! Di ka pa nagtingan mo ma'am dire. Dugay naman kung kabat na Ah, dugay. mga anak na pangilot ng dili. Amo ba? Atong dito mo butan awak ko kapay na turay dito eh. Ay anak naman si May. dili si Buninay. Buni, ako umaga. Ah, umaga mas Buni. Oo, matay. Ah, nahilot pa ako na. Hmm. Nahilot na ko na dire. Pero ikaw ganito siya to nag-joke sila baga. May shout out ma'am. Yan ka sa likod na to, shout out ito. Request ko be. Lason mong halik. Minyo naman. Yun nga naman. Kapay 14 days. Okay. Agay! Gamay. Paano mo lang naging? Ha?
Ha? Libol? Wala ka sapatos. Wala ka rin. Sigot na, no? Singot uga. Dati ni sa Lusaya, ma'am. Kung hinungdan, kanang ka maragag magpasarusak na kung ako sa'yo mo, kasi hinungdan. Oo nga. Yung kung nga. Matulog ka? Tagay sa BGB? O balik ko. Sige, paano sa nakabit? Ana, dili ako so. Inalang 50 milligram. Ako isa na kay basa. Ang kuwan na dahil yahay na natin. Luwag mo lagi. Umur, malapot. Fish time. Mahal siguro ni. Karta mo eh. Urot na da. Zero is, wala man. Sibag. Wala mo, zero is. Siguro. Tarong nga. Di ba na matarong siguro? Wala mahugot. Naampo na yung pangod nga mutuan. Wala sa kakuan. Tama. Tama ka na. Sa number. Supply o. Forty-one, 43, 46, 54. Saan lagi ang number? Si Batoro. Hugot na ito. Kaya kung baba na mahawala ng hugot. Nakita mo na ang number. Okay ka. Kaya yung ano ay. Ay, abot mo ako nung 150 over 92. 170. 155. Over 117. Siya to? 155 over 117. Nga di, puntahan mo lang. Kanya kani imo heart 104. Kuhan siya, pila yan kuhan? 100. 155. Taas namang Ang taas 155. ang dugo. Taas Taas, ng- pero bubo ang imong over. Over Ang over 117. Ano na siya? High blood. High blood na siya. Over 17. 117. 100 up. Kaya ka ng 155. High blood mo na. Oh, 150. 1.5 niya. Ang over Rawa, ma'am. niya, 100. 117. Taas ka, no? 117. Taas. O, di mo lipong siya. Ang ako gani, lipong nung gani ko 150 over 92. 104 imong heart. 104. Ang kusog ay ang pitik siya heart. Usog kayo. Ako daw. Ako kay 70 gani kong heart niya. 155 niya na yung over 92. Kung Sa una, ang last na akong BP sa abroad, 120 over, sige, to normal ganit, 120 over, 80. kung marakana, Ano 120, normal? Ano man kung dugo sa una? 120 Yan, over, natigulang ka mo, taas na yung dugo. oh, mataas ang kulo. Yung 170, pati taas na. Taas kayo. Pero makainom ka sa karon magkaon. Okay na siya. Baba na. So, panihapon ra. Di, kay, wala makakainom din na. Kung mapanihapon karon. Ya, ugma na po sa buntag. Pwede. Kung man wala na, untong gabi eh. Wala na. Ugma na po. Karon lang siya. O, isa lang na sa isang adlaw. Oh, wala mo ko kayo long. Lagmay ka na bro, patas manok. Okay siya, no? Taas sa simulugo. Karon pa dyan ko nakasulay, ano ba? Ang kwan dyan ako sa una, kampante kayo Ako din. kay 155 over 99. Na! Taas, bigyan Taas mo. gapon ka. 155 over 99, akong heart 99. Hinay. Ako daw. Okay, si ma'am daw, ma'am. Kanila ihang, sa ihang to. Pagpalit sa taga siya, hindi na kusa. Taas sa simulugo eh. Wala naman po. Kaya ni mo. Kaya, ako di, bukat kay ko eh. Bukat juga kung ano, malo. Di ba, yun eh. Di mo ka, gungawon siguro kung mantikawon. Kuan lang siya, kanang high blood lang kanang na, mga kwarta, balon, aras. May kwarta. May kwarta ta. Samo tayo blood to, kwarta. Tanawa daw. Panihon ng heartbeat yan sa boss. Pila ka nang ano, no? Kaya mas labi kasi kita hiram ko eh, no? Di ba tiri?
Okay ra, no? 112 over 58. Ah, 58. Anemic ka. Anemic. Imong heart kay 65, 69. Na. Wala na. Kami mo nakatulong mo na ibalik-balik. Tulo na kung accurate ba gid siya? O di ba mausap? Di ba mausap? Mahirang na ibibis pala yun. Yan mo palit og ganit kon kan para ng timbangan ma'am no. Timbangan ba? Hoy nagkabukat man gan. Nang tagay ka ng exercise diri o tarapurot bike. Baklay naman ko. Dali kay mo pinahugot na no. Pinahugot ba? Sus sa una wa jud koy paltaan ng 120 ma'am. Oo, anak ko sa una. Nag-edad pag kong 40. Last lang yun nag sir nag 130 man ka sir. Anay di pa inom sa kuha. Siya man. Inuman ni sir. Nga ibalik na pod. Relax na ka. 123 over 93. 1 123 over 93. normal na. 100 yung heart. Normal. Normal medyo kasi basta batanon. Gato 100. 100 pa mong heart. Okay, video mo. Ma, nagbalik yan ako, ma. Mga na ako. Siguro man balik. Isa kapad na lang ma'am. Sila mo. Barato naman ano. Nagala sa bensyon ko. Hindi try nila para di sa hindi ko kulang. Paano kung Milo, ma? Huh? Milo, na pan. No, isda oh. Dili, di ko kapaan. Nawa ma'am. Kaan mo, kuhaan na. Asa ka gud siya oy. Sakit man. Nagpila din na, ma'am. 158 ma'am. 158 over 112. 112. Di gud siya no, di sa mayra kay diferensya. Muna ayaw i-high blood. Bachin ko, ra? Renta na. Dili, tungutan nag isa pilang. Renta ni? Ano, tanaw daw? Nawo do. Yep. 90. Wala mag 5. Pila na pag 5. Balik, dili ka renta. Sartan nga. 50 mg. 50 milligram. Pila ka tayo mo dugo? Si color. 158. One ay na si Jack. Ang dugo ni Eric kay Kuan. 158. Sartan. Over 117. Ting high blara. Mga ta Jack. Ah, naman ka ng asawa niya. Paatan ka niya. Ay, upa ta 200 jud ma'am. 250 daw. Pero wala ra no. Oo, wala ra. Kaya ra. Umubo pa ng imo eh. Dili lang ko kuan anad ba no. Kung siguro ko nagkapasingot, kaya para na maghilot. Oo.